Kini, patok ko po niya kung bagong negosyo ron. Paan, nga palaman, nga juice. Surbol ko, daghan ki mamalit ari ron. Pero ting humuta sa kumpaan bay. Kanimaho pang pagod. Kini, ako mga suki ron, mga nigid to. Oy, boss! Tarong na baligyan mo dire. Gutom ka ba? Tarong na kay ni boss. Kung sabi gusto ni mo, sandwich? Kaning pan. Ay gunite, damaka pud mo eh. Ayaw ba? Sa man day pagkonde. Kini ko. Salang kabuk. Butang palaman dili. Laman eh. Ah, butang eh. Butang eh. Sige. Damaka pud mo wala kay gamit ka nang usa, nang guantes man lang. Sa ko na mo guntis-guntis man nga. Surbol man ni nga. Basta hilkel kasi mong bukan gikan ba. Wala ay. Naunsa nga no mangilkel gud ta. Sama na. Pa naman. Mura naman kang nag-inos mong lubutan na oy. Tapos, Diko. Ikaw kauna na. Ikaw kauna na. Nausa naman damaka pud mo eh. buang ka. Ikaw may buang, ha? Ha? Nagigutom ko ba? Pag tinarong ka, ninda ka, di ka mo. Nigawan? Ha? Ginugawan mo di ko. Sus, di palang kadako, lagib na. Sa may tawanan mo palit ka, bayari sa de. Iskot ang tawa na to, bugay gutom ta. Boss! Oh, Tanaw ta ko ba? unsa? Bantay ka boss ni namaligig pagkaon dre. Pagkaon? Oh. Bantay ko, Nadia, oh. Unahan ni ba, Nadia? Nanida kong tao na maligyan, ya. Good luck na lang, ha? Good luck, kaon builo. Wala na to kung tanaw na mag-init nagigulok. Mamalit, di magtinarong. Masuko pa noon. Boss, kung saan nibaligyan naman dre boss? Pan. Ano eh? Awara. Si Sakura, talo. 100. Palamanan na to. Tingin daw. Mura gutom yung kay kabos. Basa rin kagikan. Tingin. Yayag ka man yung mga trabaho boss. Sige de. Di ka mo, pali mo, pwede naman may hanap niya palaman. Nagtipid ikaw palaman no. Buang mo ng mga tawhanan ni papalito noon. Di mga suko man. Kalamihan eh. Wow, mga kalinta. Amo, mga tawhanan eh. Hasol. Ikaw, balik ka. Sama na. Diyos o pan. Tagsing ko na yan. Among Diyos, be. Ito na, timplahan ka. Timplahada, be. Tagpilaw na. Banting ko na. Kalatan. Kagamay yan, ha? Baso? Banting ko? Sige, Panginoon na ka. Dusi. Dusi. Unsa man na? Duhaan na lang kakamot. Darong makuan makutog yun. Kana o. Pikas po daw, pikas. Aron maduha kakamot. Kalagawan ni mo timplag Diyos. Oy! Dira, bayad be. Mo na ni. Mo na. Ihurot lang na ko ni tanan. Ayaw, malugi na ko anak. Unsay malugi? Duha na katagkamot. Yan ana mo diri o. Kahugaw ana. Ikaw na inom daw. Sa man bataan eh. Sakto na bayad be. Di sakto. Testing isang inom. Kung para bayran ako. Oh, nya sila sa. Kalami anak. Pinuang. Di una-unawan lami lang Japon. Dobi? Kung sabi lasa ni. Sama ni siya ay. Binuang di ko bayad na noy. Uy, bayari. Di una-unawan ni mo na. Pastilan bahuag ba sa batangay. Basta mambahuay. Galasgawan ng kamtangay.